mga limbong sa yawa igsoon. Muna magbantay ta kanunay sa adlaw-adlaw. Basa ang Ephesians 6:10, 6 verse 10 padulong sa 20. Di ba ang gingon diya? Andamon nato kanunay ang atong armadura, atong whole armor nga gihatag sa Dios pinaagi kan Ginoong Hesukristo. Muna ang mga daghan kay mga matay tungod kay nangapildi sila sa mga linla, mga ilad sa yawa. Atong hinumduman kanunay nga dili kita mamatay kung di ta magpakasala. Kung mamatay man ganita, dili ta mag-aroy-aroy, dili ta mag-agkay, sakit kay Lord, undangan na Lord, dili ta mag-antos, dili ta mag-maintenance. Para kang sa atong mga alagad kinadtugot diyan, Moises, kay mga linta, hayahay, matulog ra. Dili kay mag-agoy-agoy, mag-aroy-aroy. Kay gipadala sa amahan si Ginoong Hesukristo aron sa pagluwas nato ug dili sa pagsilot nato. Juan 3:17. Pagluwas dili sa pagsilot nato. Kung nganong nasilutan man ka, nganong nahimo man kang tinunglo, nganong naman kay mga sakit tungod kay nagpakasala ka. Ang sala sa imong ginikanan mga kaninunuan, mga kalulula kaniadto imong giripit trayapon. Unsa man? Ang pinaka-basic kayo mga sala nga ato rang na-repeat ang pagpakasala sa pagsimba og Dios, pag-ukit sa mga larawan nga nag-ingon man siya nga ayaw pagbuhat og larawan. Ang gingon diha, abughuan siya, siluso siya. Silutan ko ang inyong kaliwatan, ang inyong mga anak. Sulod sa ikatulo o ikaupat nga henerasyon. Third to fourth generation mag-antos imong mga anak. Magsugot na ka anak. Iasta pa imong apo sa tuhod, apo sa siko. Kundi ka muundang sa pagsimba og Dios. Og ang sunod, ang pagpakasala. Pagpamakak, pagsuryag mga butbot, paghubog-hubog. Commit og fornication, commit og adultery, sugarol, dagan kaayo, marites. Di ba? Muna, kaya atong hinumduman kanunay, ang bayad sa sala, maugid ang kamatayon. Nagpakasala si Adan ug iba, muna ang kamatayon, wala na, namuhat na sa kalibutan. Muna, sa panahon nga imong dawaton si Ginoong Hesukristo, nga imong Lord and Savior, ang tanang mga tunglo nga gikan sa yawa, mahanaw gina kung dawaton nimo si Ginoong Hesukristo. Daghan ka na nga limbungan, nagtinga-tinga na sa hospital, bisag na sa balay. Iuli lang ko sa balay kay gusto ko mamatay sa among balay. Iuli. Pero nagtinga-tinga gyapon, nag-agoy-agoy pa gyapon. Ang Ginoo dili mo imong ana ang Ginoo. Kung nag-agoy-agoy ka, kung nag-antos kayo ng sakit o balatian, meaning, nakaisala, undangan na ang pagpakasala. Kaya ang bayad sa pagpakasala, mauragid ang kamatayon, aban ang kinabuhing dayon na kang Ginoong Hesukristo. Nadawata sa Ginoong Hesukristo na Lord and Savior ay nagpapagay-guide sa ulo. Manang maigsoon, undangan na. Kanang mga sala bitaw nga murag normal lang bitaw, murag normal lang ba? Undangan na ang pagkakasala nga murag normal lang. Kanang murag normal lang nga pagsimbag Dios, murag normal. Pero mga butag bungol na, mga hipokrito, mga tigparong ingon, wala na sila kabalo kay di na sila nabasa sa Biblia. Og di po na sila mutuo sa Biblia. Ang unsay nasulat diya. Kay kung unsay gistorya silang leader, silang pari, silang pastor, mo ganyan lang tuhuan. Ang number 1 nato tuhuan igsoon ang pulong sa Dios. Kay mo ni atong lamparahan, kahayag sa atong aliganan, aron dili ta malimbungan sa yawa. Kay kung wa kay divine guidance nga mao ang pulong sa Dios, mawala gid ka. Mapapagig ka, mapadulong gid ka sa kamatayon. Ano? Miani ang yawa sa pagpapangawat, sa paglaglag o sa pagpatay. Juan 10:10. Apan miani si Ginoong Hesukristo aron kita makabaton sa malagayaon nga pagkinabuhi. Di ba? Juan 10:10. Kadagaya ang giani dinhi. Giani magay sa dinhi aron luwason ka. Wag tangon ang imong sakit og sala. Waon niya. Unsa gingon sa Mateo 11:28?
Duol kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan. Kay papahulayon ko kamo. Papahulayon ka sa atong Ginoo. Kung imo siyang dawaton. Ha? Kung nakaysakit karon igsoon, nag-maintenance ka. Gikan sa isa, nahimong duha, nahimong tulo hantod hibot nag 20 ka maintenance nimo. Ang gingon ni Ginoong Hesukristo, duol kamo. Ha? Kanako kamong tanan. Kamong tanan. Duol kang Ginoong Hesukristo, dili kay duol kang Maria, duol sa mga santos, duol sa mga apostoles, duol sa mga anghel, kundi kaniya nga atong Lord and Savior. Sa iyara, sa iyara walay lain dalan kundi kang Ginoong Hesukristo. Atong hinumduman ang gingon sa Juan 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Except lang kang Jesus Christ. Dili kang Maria, dili kang Josep, dili kang Pablo, dili kang Pedro, dili sa mga anghel. Bisan kinsa mga rebulto, kinsa pa diha mga Santo Niño, mga Nazareno, kung dili kang Ginoong Hesukristo ra. Bisan maingon pa ka nga si Nazareno, si Santo Niño, si Jesus Christ, bot kay wala gid mag-ingon ang Dios, nag-ingon ang Dios na mapagbuhat og larawan sa mga langit sa yuta, wala man sa ingon. Bagkus iyang gingon ayaw pagbuhat og mga larawan nga gikan sa langit, kinsa man? Ato ang Ginoo, mga anghel sa yuta, lalom sa yuta, sa tubig. Ingon di sa ana, ayaw na pagbuhat. Bang ingon di sa ayaw, ayaw. Sama kang adan og iba ba? Ingon siya, ayaw ninyo kana nga punuan. Ana, nga prutas nga kanang nga punuan. Ayaw pagkuha di og mga prutas sa gibuhat. Kay napatinta lang sila sa yawa. Gikaon. Mo tong first nga sala ay ikaduha na nga sala day ang first nga sala nga gibuhat katong pag-rebellion ni Lucifer kay gusto sa mahimo og hari, gusto sa mahimo og Dios, gusto sa mulabaw sa atong Dios, sa atong Creator. Ikaduha, ang atong mga inahan o ginikanan sa una, si Adan ug Eva. Muna itong timan-an kanunay. Ha? Panahon nga nakasala sila, imbes kay dili sila mamatay, pagkaon nila sa prutas, dili man dito actual nga dito automatic nga namatay, pero namatay gid sila. Nakakita na sila nga hubo sila. Nakita na nila nga, uy, namuloy ko'y kuanday, pikoy. Diba? Muna na nagsinina na sila dayon. Muna na igsoon. Muna gigapit sa yawa karon ang atong 5 senses. Pabation ta nga natay sakit. Pabation, mga ka makabati, mga ka nga nakay sakit. Tungod kay nagpakasala man ka. Muna nga mo harvest giga. Galatians 6:7, dili ka mo makalimbong sa Dios. Kay kung unsay ipugas sa tao, mo pod ang anihon. Mo harvest giga. Kung sa imong gitanom, mo harvest giga. Mo harvest giga sa imong mga sala imong gibuhat. Kung ikaw nakay sala karon nga imo pang gihambin-hambin, imong gitaguan sa imong kasing-kasing, isugid ang Dios. Ay isugid sa tao, sa pastor, sa pare, kundi isugid sa Dios. Kay why authority ang pastor o pare magpasaylo sa tong sala? Kay sa Dios ta nagpakasala, sa Dios ta mangayo pasaylo. Pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Ayaw i-blaspheme ang Dios kay dili ka creator, dili ka Dios.